panglawas sa Diyos Amahan, Diyos nga Anak ug Espiritu Santo, ug kang Mama Mary, ug sa tarang santos ug santas sa langit. Prayer of thanksgiving for the gift of life and good health of Marieta Gonzalez. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat ug kabaskog sa panglawas, ug pamisa sa kalag ni Dionisio Senior, Isidro, Tony, Nising, Uping, Luis, Julio, Martina, ug sa tanan nga kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Pamisa pasalamat ngadto sa langitnong Amahan sa tanang mga grasya nga nadawat labi na sa June 11, 2020 nga kasumaran sa 25th wedding anniversary ni Boy ug Rachel. Pamisa sa tanang grasyang nadawat ug labi na sa grasya sa kinabuhi ug sa ako mga anak ug sa tibuok pamilya. Halad pasalamat alang sa kayuhan sa akong hilanat ug sa akong luas nga sukad pa sa bata pa ko hangtod natiguang na lang. Maulang gihapon akong giantos nga balatian. Ug salamat sa mga tambal nga support sa akong amo ug hinaot Lord maayo na unta ako sa hingpit. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat uban sa pangama sa Berhen sa Fatima, Senior San Roque, Senior San Pablo, Senior San Miguel ug sa tanang mga kasantusan ug mga kasantasan sa langit. Pamisa alang sa kapahulayan sa mga kalag ni Raimundo, Pedro, Alfredo, Maria Agnes, Josephine. Pamisa pasalamat sa gasa nga nadawat. Pamisa for the repose of the soul of Felisa Hipolito Beatriz. Pamisa sa kalag ni Isaac Milagros Maximo Bernardo Sr., Mateo Sr., tanang kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga gihatag sa adlaw-adlaw nga tanan ug sa kabaskog sa panglawas nga unta mawala na kining pandemic sa tibuok kalibutan ug mabalik na sa normal ang tanan. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat ug sa birthday ni Magdalena Bautista. Pamisa sa maayong panglawas ni Raymond Red Madrigal. Pamisa sa kalag ni Andres Basilisa, Feliciano, Juanito, Jonas, Evagria, Bonifacio, Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Zinaida, Gregorio, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Chudora, Exequio, Evelyn, Norberto, Gregorio Sr., Crescencia, Sofia, Ignacio, Guadalupe, Diosdado, Florencio, Conchita, Teofilo, Jesan, Roman, Anastasia, Melquiades, Basilia, Nicolas, Primitiva, Milani, Feliciano, Ignacia, Maria, Brenda, Elvisa, Francisca. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat ug sa kasumaran sa adlaw nga tawhan ni Sara Isabel Sko ug sa panabang sa inahan sa kanunay panabang Espiritu Santo. Pamisa pasalamat alang sa adlaw nga tawhan ni Lito Troy Humamoy Salazar ug sa iyang good health and safety as a frontliner nga tuwa sa layong dapit sa gawas sa nasod, ubos sa panabang nila ni San Antonio de Padua, San Pablo Apostol, San Judas Tadeo, Senior Santo Niño, Sagrada Corazon de Jesus, Diyos Espiritu Santo, inahan sa kanunay panabang, Berhen sa Lourdes, Berhen sa Carmen, ug sa tanang mga santos ug santas sa langit. Thanksgiving Mass for good health and for the first birthday of Maria Vera Melio Mida. Pamisa alang sa mga kalag ni Feliciano, Andres, Basilisa, Gonzalo Sr., Crescencia,
Romeo Basiledes, Elisa, Teodora, Wilfrida, Gonzalo Jr. ug sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Cristita, Nemesio, Felix, Bernabe. Novena sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Mahigugmaon uyamot nga Jesus, nga gibuhat mo ang akong kasing-kasing aron sa paghigugma sa kasing-kasing mo, nga mao ang kinapungpungan ug tag-iya sa nga tanan nga mga kasing-kasing, ug aron makabig ang kasing-kasing ko sa paghigugma. Gipahayag mo ang imong kasing-kasing nga nagdilaab sa gugma kanako, sinamaran sa usa ka bangkaw, nagpas-an sa krus tungod sa among mga sala, ug gilibutan sa mga maidlot nga tunok, nga maoy mga timaan nga labing mahayag sa imong dili matugkad nga gugma ug mga giantos, aron lamang nimo maangkon ang akong kasing-kasing. Umanunubos ko, buot na ako magbalos sa gugma nga sa imong may gugmaon uyamot nga kasing-kasing. Ihalad ko karon ang mga pagdaig ug pagsaulog nga takos ko, mahimo ug buot ko batukan kutob sa akong maabot ang kabugnaw sa mga kasing-kasing sa nga tanan ug mga kalapasan nga nadawat mo diha sa sakramento sa imong gugma. Milaom ako nga madangat ko ang grasya nga gipangayo ko niining novena, kun angay sa imong santos nga kabubuton. Amen. Ikaduhang adlaw. Umatamis uyamot nga kasing-kasing ni Jesus, halad nga labing makapahimuot sa Dios. Takos uyamot nga bayad sa akong mga sala, nasakit ako Ginoo sa pagpalandong sa imong malumo nga kasing-kasing, nga gilumsan sa kasakit. Sa pagtan-aw mo nga ang mga tao dili buot magpahimulos sa imong bililhon uyamot nga dugo, nga gibubo mo aron imong alang sa ilang kaayuhan. Ipabulag sila, Jesus ko, ianang dautan nga dalan nga ilang himutangan, ug kabiga ang tanan diha sa imong Diosnon nga kasing-kasing, aron konduktan na sa imong gugma, kaligutgutan ug biyaan na nila ang mga dautan nga buhat. Magpuyo ug mag-alagad na lamang sa imong Diosnon nga kasing-kasing sa nga tanan, Kristiyanos nga usa ka kasing-kasing nga makigdaiton aron magpuyo kami ug maghiusa dinhi sa yuta tungod sa santos nga pagtuo, ug maghiusa usab kami dito sa himaya nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, Bahala sa kini. mga kaigsunan ko diyan ni Kristo karong adlaw, gisaulog nato ang kapistahan ni San Barrabas, usa sa mga apostoles. Atong ihalad kini santos nga misa alang sa mga tao nga gisaaran nato sa pagampo, alang sa mga frontliners, kaunta ipahilayo sila sa sakit, panalipdan ang ilang tibok pamilya. Ug aron mahimo kita nga ngaya og tako sa pagsaulog ning santos nga misa, atong pangayuon ngadto sa Ginoo ang iyang pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaloy ikami. Ginoo kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy ikami. Kristo kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaloy ikami. Ginoo kami. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy ikami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, nagbuot ka sa pagpinig kang San Bernabe, puno sa pagtuo o sa Espiritu Santo, alang sa pagkakabig sa katawhan, itugot ngay kasangyaw ang Ebanghelyo ni Kristo sa pulong o sa buhat, nga iyang giwali sa dakong kakugi, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang gahom sa Ginoo diha kanila, ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayos sa Dios ang katawhan, nalipay siya o gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon og nagmaminatud-anon sa Ginoo sa kasing-kasing gayon. Si Bernabe usa ka maayong tao, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Sa daghang mga tao nga nakabig ngadto sa Ginoo, unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang ikablagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakikita sa mga magtutuo ug gitudluan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon dito sa Antioquia. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga giganlag Negro, si Lucio nga taga Cirene, ug Manain nga matuto uban ni Gobernador Herodes, ug si Saulo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe ug si Saulo, alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa, nagpuasa sila ug nagampo, ug gipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo, ug unya gipalakaw sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo usa ka bag-ong awit, kay nakahimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Gipahibalos sa Ginoo ang iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awit nga pagday. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awitig pagdaig ang Ginoo pinaagi sa alpa, diha sa alpa ug sa mananoy nga awit, diha sa trumpeta ug sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon atubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom.
nga naa kaninyo. Manas sa Pilipinas. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, busa, mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isikatawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag ko ang gol sa iyang isikatawo taralon ngadto sa labang hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang sa iyang isikatawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inagdala na sa inyong mga halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumdumo nga nasilo ang inyong isikatawo, biyai ang inyong halad at tubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isikatawo ug pakig-uli una kaniya. Unya ibalik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo maabot didto. Ug kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo ang hingpit sa imong multa. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Maayong buntag sa tanan, maayong buntag sa tanang mga tao nga nagtan-aw ug nagsubaybay niini diha sa atong Facebook Live. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo karon diha sa ebanghelyo atong nadungog nga si Jesus naghisgot, nagtudlo kanato kabahin sa maayo, kabahin sa sakto nga pagtuman sa balaod sa Dios. Sa akong pamalandong, akong nibalik sa akong hunahuna ang daw usa ka roller coaster ride nato kabahin ni ining pag-unfold ni ining mga adlaw nga kita under sa pandemic, no? Murag roller coaster, no? Kay gikan sa ECQ nahimong GCQ, nahimong MGCQ, daghan kayo, no? From dili pa dugay after 1 month or 15 days mausob na pod, no? Unya kada usa ni ini ECQ, GCQ, MGCQ, kada usa nini adunay mga rules and guidelines, no? May mga balaod, no? Nga usahay wala pa ta ka memorize o wala pa ta ka maanad kaayo sa mga protocol aring MCQ, mobalhin na po tag GCQ. Makita na to nga kada usa ni ini, no? Nagbag-o ang mga patakaran ba, mga rules sa atong sa gobyerno diha sa iyang pagdumala ni ining pandemic. Na hinumdum lang ko nga diha sa atong santos nga ebanghelyo, ang Ginoo nagtudlo kanato nga dili importante ang letter of the law. Ang importante ang spirit of the law, no? Na kaya diha sa gitagaan ta niya example, no, nga ayaw pagpatay, no? Mao na balaod nga ayaw pagpatay, pero ang mga tao aduna may paagi nga makalusot sa balaod ba, no? Like dili lagi makapatay pero sa huna-huna ang iyang kontra mura nagipatay, no? Tungod sa iyang kasuko. Mo nang ingon si Jesus, dili lang ang balaod nga ayaw pagpatay kundi ang masuko sa iyang isikatawo. So ang gigustong kuhaon ni Jesus dili lang ang letter of the law but also the spirit of the law. Mao nga niining panahon sa atong pag undergo niining pandemic, no?
Dili lang nato hunahunaon ang letter of the law aron unsaon nato para makalusot ta. Kundi ang ato po hunahunaon unsay spirit of the law. Magkausub-usub man ang letter of the law, kausub-usub man ang balaod, pero nakasiguro ko nga ang intention, ang tuyo ni ana dili gyud mausub. Magkausub-usub man ang mga palisiya, pero ang gobyerno nagtan-aw gyud unsay kaayuhan sa tanang katawhan. No? Whether na ay i-open na ang mga sakyanan or i-open na ang eskwelahan o dili ba, no? Or i-open na ang mga merkado o dili ba, ang importante kakini gihimo tungod og alang sa kaayuhan sa katawhan. Kung atong hunahunaon ang simbahan, ang Ginoo o ang gobyerno, wala magkulang sa balaod. Kita lang ang naalang is kung kita makasabot unsa ang katuyuan sa maong balaod. Kung ang atong observance, atong pagtuman sa balaod na ara sa letter of the law, makakita tagpaagi unsaon paglusot. Pero kung kita nakasabot unsay katuyuan sa maong balaod, dili na kinahanglan og daghanon pa ang balaod. Kung ang matag usa nagtuo lang sa katuyuan, nagtan-aw unsa ang tinuod nga purpose sa mga balaod. Diha sa atong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, diha sa atong pagtuman sa mga balaod sa Dios, dili unta kita magtan-aw asa ta makalusot, kundili atong tan-awon unsaong pagtuman niini according sa intention sa Dios. Ang Dios mo ang atong magbubuhat ug amahan, nagpahayag sa iyang kaugalingon, pinaagi sa iyak, pinaagi sa iyang espiritu, iya kitang higugma ug buot siya nga si Jesus atong mailhan ug higugmaon moingon kita, Ginoo among Dios, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, magbubuhat sa langit ng lupa, tabangi kami sa pagtahod sa iyong mga binuhan, sa pagpaugmad sa kalibutan, ug sa paghimo niining mabungahon, alang sa kaayuhan sa tanang mga katawhan, mag-ampo kita. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gihimo ang imong hugma alang sa mga tao, nga makit-an diha sa imong ginigugmang anak, nga si Jesucristo, nga nakibusa ka namo isip tao ug among manunubos. Tabangi kami sa pagtubo, sama kaniya ug sa pagpadayon din sa yuta, sa tahas sa pagdala ug kaluwasan ug kagawasan alang sa kanan. Mag-ampo kita. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gibugbo ang imong kinabuhi ug hugma, pinaagi sa imong malaang espiritu, ngadto sa mga kasing-kasing sa mga katawhan. Tabangi kami pinaagi kaniya sa pag-alima, sa unsay nasanglan, sa pagpahumok kung unsay tiga, ug sa pag-init sa unsay mabunaw. Mag-ampo kita. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ng Espiritu Santo, himuang kining katilingban ug ang tibuok simbahan, nga mahimong buhing timaan sa imong kaugalingong katilingban sa buhay. Mag-ampo kita. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, Anak ng Espiritu Santo, himuang nga ang mga gagmay na simbahanong katilingban, uban sa aniya kaulinghi, nga usa katimaan sa imong mahigugmaong presensya, mag-ampo kita. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Niituig sa ikumenismo,
igiyado mo sa mga nagkalain-laing tinuuhan, ug sa mga luman, nga unta makita nato ang atong kahiusahan, diha sa pagtuo sa usalamang ka Dios, mag-ampo kita. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Dios, nahimo kagayod nga sukaranan o kahulugan sa among kinabuhing Kristohanon. Unhi kami, isip nagapanaw nga katawhan sa kahingpitan sa imong kinabuhi ug gugma, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo o pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-aampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo dawato nun ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawato na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga hunod, alang sa pagayong paglimaya sa iyong ngalan, alang sa atong kapuslanan, sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, santusa ang imong panalangin ni ining kining gihalad nga gasa tungod sa imong hatag magpasiga unta kini kanamo pinaagi sa kalayo sa imong paghigugma kay kini nakahimo kang San Bernabe sa pagdala sa kahayag sa ebanghelyo ngadto sa katawhan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa, Ibayaw inyo mga kasing-kasing. amo nang gibayaw sa Pagpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. ang umatang. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay batarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay usta ng dapit. Kay ikaw ang makanunayon nga magbalantay, nga dili gayud mo biya sa iyang panon. Pinaagi sa mga apostoles, nagbantay ikaw nga mahigugmaon kanamo og nanalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga mga magbalantay sa panon aron motabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak nga gikan diha sa langit hangtod karon nagaagak sila kanamo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Diyos sa pagkahuman, puno ang langit ng yuta sa iyong bayan, usana sa kahitasan. Dahil mo nang nakaalis sa kanan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo di kaw ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimok kini alang kanamo, nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan,
Ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tawar ng mga sala mapasahilo. Buhata kinaron paghandom kanako. Ato karong isang iyang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo mahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles kang San Bernabe kan sang kapistahan among gisaulog karon, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Dihas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ang imong salamat. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Magpasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ugihimo kami tudyan sa panalay, hinunua, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa Ipakita ta karon timaan sa tong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, aluin mo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kinimaw si Kristo. Siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang iyong kanaman kanino, kapanipangulong lamang, ug mamaayo. Pag-ampo alang sa sakrispirituhanong pagkalawan,
Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug himpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Kaming nakadawat sa pasalig sa kinabuhing walay katapusan, nangalyo po kanimo Ginoo, nga kining among gihimo aron paghandom kang San Bernabe nga apostol sa dagway sa sakramento, among madawat sa dayag nga pagsabot kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalikdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ang Ginoo manaakan ninyo, Manaw sa manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadan yung gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.